O hala, patuluga. Pag mapatulog nimo, pwede na kamulakaw. Bang! Di? Kumusta ka? Nag-ilis. Hamad to. Ano nga naman yung masuot? Kuan biya karon no kana pista mo adto ko da sa unahan. Sa unahan? Sa unahan. Yang anong perti man mo humutang, dala makakasunahan. Lain Pero po. halos gihurot naman mo ning pahumot. Wala daghan pa man nahurot. Ay daghan pa pag nabilin. Nabilin. Lain po di ko magpahumot nga wala biya ko naligo no. Perting humuta? Wala pati gali- pati sa akuan, di pahumutan. Ay wala di ko naligo gali mo nang gani pangbawiin ako no para mahumot ko. Pambawi. Ikaw ra mo kumulag dira sa unahan kadjut ra jud. Kadyot si mong mata. Signala kay kita-kita dira ah. Sino kita mo tanaw ni tag amateur gani. Amateur mo niya kung nagabi ang amateur. Unya pang gabi ang amateur. Unya pang gabi bitaw ang amateur. Pero ang pag-decoration sa amateur, mo na kung gusto tanawon. Tanawon mo ng decoration. Gani, Mga lagsay ko kadyot gali no. Sige na, lagas ako kadyot ha. Lags ako kadyot. Lajud ka. Mula gali ko. Kadyot rajud. Kadyot lang. O sige, musugot ko. Naara man day na musugot man day gihapon ka. Pero patulga sa si Troy. Na. Naunsa man na, ikaw nang day magpatulog sa iya di ay. Total magpadidi man bug ka para magpadidi, magpatulog isa ra. Ikaw di mo patulog di ay. Kay gusto man kamulaag. Para sugtan ta ka, patulga sa si Troy. Patulog na ko ha. Oh, patulga. Pag napatulog na ako mula ako diretso. O sige, Wala na. daghang storya. Oh, Asa man si Troy karon? nanito kay ante. Kay nagpirti ng hilak, naglangi. Bantay ka nara man din na di ay. Kung magtulog ha mula ako diretso ha. Bantay ka mula ako ha. Oh! Mula ka, jud ka ha? Tanaw na tug kalakaw ba jud ka? O hala, patuluga. Sayo-sayo, jug sakto. Pag mapatulog nimo, pwede na kamulakaw. Adto lang ko dres kwarto. Uy, nihilo man? Feeling na ko, natulog na to si Troy. Naon ako, be. Ay, salamat. Nakatulog dyan. Tagna ko pa. Nakatulog po. Uy, be. Be. Yung kamulaag ka. Kapoy kayo, kapoy kay patulog bata niya na ako mula. Laag na ba? Laag na ba?